O maghinlo na po ta diri sa Barangay Hornasan na bukid. Mao ni ang atong hinloan, gamay na lang diri sa Hornasan. Atog hapon ning humnon hantod mahuman gihapon ang atong paghinlo diri. Okay mga ka-Israel, nagadug ko diri sa pinaka habog na parte sa atong bukid. Diri sa Hornasan ni. Og ako ipakita ninyo ang akong nalampasan karon di ana o. Mo ni ang atong last na natrabaho sa atong bukid diri sa Hornasan. Nalampasan na nato, nahinluan na nato tanan. Og karon isuroy mo nako sa atong nahuman diri sa Hornasan. Okay, mo ning atong nahinluan na. Padulong ta dito sa ubos. Mo na mo na ang atong gitrabaho karon. Nahuman ra gayud ta og lampas diri sa Hornasan. Okay, ana-ana. Nindot na kayo ang atong bukid kay nahinlo na. Atong suroyon kay aron makit-an ninyo ang akong natrabaho tanan diri sa Hornasan. Kanang atong gilampasan diha tamnan pa nato na og saging pohon. Okay. Ani ana. Kana diha natamnan na nato og mga saging. Ubay-ubay na pud ning atong natanom na saging diri makit-an man ninyo isa-isa na atong mga saging diha Maglisod man gyud ta og padaghan dayon sa atong saging kay minus ta og seedling. Wala tay makuhaan kay sa amo diri minus ang nagtanom og saging. Nihinay ta og naog diri Mo nang gusto unta ta na daghan dayon ang atong natanom na saging kaso wa tay makuhaan og seedling kay ubay-ubay man ang atong tamnanan minus ang atong makuhaan og seedling. Okay, naog ta diri Muna diha ang area sa atong naitanom na saging. Diri kasagingan ni pohon. Okay. Muna og ta. Namunga po ang atong mga pinya na Bisaya. Pinya. Diba? Human. Napod tay mga palkata. Dagko-dagko na pod. Diri na pod ta sa atong na Singapore. Singapore ni natanom nato diri una po'y pinya. Muna nga tong Singapuran. Diba? Nakita na nato ang atong agi na natay mga tanom na atong matanaw.
Okay, diri ana punta sa ubos. Humana pa tayo mga saging din na karnaba. Oh, nabuhi na sila. Human diha pa pod oh. Mga karnaba na diha ah. Laghang pa na atong mga saging diha ah. Og nanay similya na siya atura ng dungagan pa og tanom. Naa o saging. Buhi na nga atong mga saging. Okay mo na og ta diri ah. Kay dito ta sa atong natamnan na og Singapore. Oh, naanag itong mga Singapore diri ah. Oh. Wala man po tayo lagi itanumay mo nang dili ta maka daghan dayon og tanom. Oh, nato mga Singapore oh. Nangabuhi na no, agatong natanom na Singapore. Mo na diri ah. Singaporean po nato ni. Oh, dagko ay na. Oh. Napa oh. Mo ni ang atong kasingaporan. Kani diri ah, kung dili na mo angay ang Singaporan, ato ni siyang palibutan og pinya na Hawaii. Hawaii ang atong itanom diri ah kung mooki ba og nindot ba kaha ang bunga sa atong Hawaii, ato ning lupkon og Hawaii na pinya. Pero kung maayo ang Singapore, padayon lang gihapon ta ni ana. Okay, padulong na ta dito sa atong naay pinya. Mao ni dinhi ang atong umahan diri sa Hornasan. O napatay durian diha o. Umanang atong lubi, ubay-ubay na pud og pamunga. Diri o daghang bunga na siya di. Okay. Padayon ta diri guys. Napo tay mga senyorita natong tanom diha guys. Oh. Dapa. Atong mga karnaba. Oh, video dako-dako na ni dinhi ah. Atay lakatan guys, gamay pa. Kumana po itong malakatan diha dagko na. Oh. Muna ang atong kapinyahan. Medyo laghang pa ning atong pinya karon. Kay wala man lagi tay seedling nato ikadaghan dayon. Oh, diri guys nanay mga bunga oh. Namunga na ang atong Hawaii na pinya. Oh. Dako-dako na. Dili maayo ang init karon, mag-up man. Na po tong kopras na gibuwad. Na mga Bisaya na pinya. Oh. Kani ang sakto na kalaghanga sa pinya guys. Oh, tanawa. Nindot kayo. Namunga na nga atong mga pinya. Okay. Napay mga pinya diri oh. Kuman ang atong pinya po diri atong gitabunan kay lisod na ug dili na to tabunan. Daghan man lagi mga kapan diri ag kamot guys. Mo nang ato na siyang gitabunan og unas. Pero ako ra pag naipakita sa inyo kung sakto na ipon. Og ayaw ninyo kalimti, mag-subscribe mo diha Ang pag-asinso sa tao, inubanan sa lihok. Ako si Israel Sibuala, daghang salamat sa inyong tanan. Bye-bye.